Hey, good morning mga katil. Samtang dili pa kay takalakaw mga katil. Kanta-kantaan sa timo mga katil. Dagan ni kati daan ba? Bisag dili pa ka kabalo mo gitar. Kantahan timo mga katil ha. Ginawa lang niyo kay medyo yabag niya ang tingog pero kurog. Hallelujah. Tapos ang paminaw ng gitar. Di ba yabag? Ginawa niyo. Tanang kanasuran Magay kani Hoy, asa mo? Kani lang Takos ka sa tanan Takos ka sa tanan Lagani mo ang tanan Lagani mo ang tanan You deserve your glory. Selamat. Yabag niya kayo mga katil.